Hello mga pangga, magluto ta og udong. Udong nga lami ang atong lutuan. Sarap. Sabaw. Ito masarap na udong para sa hapunan. Delicious. Sarap naman ang hapunan namin. Ready to serve. It's ready to serve. Then parisa na to og pipino juice mga palangga. Magpipino ta kay na ay sobrang nga pipino sa piyesta. Sayang makuan lang pud malaos. Natay lemon daghan. Ato nang i-juice ang pipino. Finish siyang kuhaon. Tangan na natog lemon guys. Pipino, ang pipino dahil sobra pa sa pesta niya kay sayang man yung atong ilabay di ito lang i-juice kay lubog kay init kaya ang panahon healthy pa with lemon ya, karon kaya akong asukar kay pwede man yung pula ha dili na magamit og sugar. Ang atong gamitin is dugos, na kayo daghang dugos.